kining pagpakasala usahay tawgon sad na siyag utang ba mao na sa una kanang amahan namo sa akong mga apuhan moingon pasaylua kami sa among mga utang ingon nga kami nagpasaylo sa nakautang kanamo. Nakaabot pa mo ana nga pinulungan kamo bang mga hapit na sad ba? Kana kaabot pa ta ana ka dungog nga hangtod nga sige hag-educate sa mga pare dili ayaw nang utang pasaylo kami sa among ayaw nang utang sala pasayloa kami sa among mga sala pero ako gatubo ko utang ba gito pasayloa kami sa among mga utang ingon nga kami nakapasaylo sa nakautang kanamo ana no karon daghan kay gaaway tungod sa utang perting daghan ang gaaway kay ang utang paninglon gyud ang atong Ginoo dinhi sa atong ebanghelyo nag-ingon siya nga pasaylua gyud ang imong isigkatawo sa kinasing-kasing kaning utok nato kung mao gani nimo pasaylo mag-ihap man doon naman ni siya counter di ba mao man ni kusog ang mo ihap karon gani inyo maganing ipon pila ka minuto akong humili ana niam na din siya kanis father na ni sogod na sa dugay na sa kini mo humaron mayo ko kani mang utok mo ihap pero kung ang kasing-kasing nagay mo pasaylo di man mo ihap wa man ni siya quantity ang niya quality ba unsa man gipasaylo ti ka tibuok or partial ang kani siya quality gini siya mo na ang kanang kinasing-kasing nga pagpasaylo pasaylo ana papas gina so ini kapapas ana ang papel kun imong papason ang nakasuwat niya unsa may mahibilin inigo ngano mo sa ning gidogo kung may Islam gilangaw namang pa murag hapit na gini ma-COVID siguro gilangaw naman so unsay mahibilin inigpapas nimo papel nya imo na sa tong suwatan nya imo na sang papason unsa man say mahibilin papel gyapon amo na ang pagpapas di ay dili partial kung ang kasing-kasing mo imo papas full gid na siya dili parehas ani nga binlan og jutay nya human mao dayon toy subay-subayon inig sunod na sa kasa ikaw ga pirmi na lang gyud ka ana pirmi na lang gyud ka hangtod nga din ajud ka kapugong ingon jud ka din ani mada tugay na kong inagwanta ani kari mo ay magkuan magsigi og ihap pagkaminyo nato hinumdum ka pagkaminyo nato di ba nasakpan ti kang buanga ka nakadto si kuan imo man tong tiksan ana nya karon ni 15 na lang ta katuig maulag ya poy gibuhat nimo pero ikaduha pagod-tagod iya lang to isumpay ka to primero o man pag ika-15 na sus pagka 25 katuig na naman sa hilain yang nasakpan nga tiks-tiks wadyo ka muhunong buanga ka katong una na tong pagkasal tulo pa lang gani ka buwan nasakpan na tikang buanga ka gipasaylo lang iti ka hinumdum ka pagka 15 na to katuig diha na sa kay gikabuangan karon 25 na imo na sa ning gibuhat wadyo kay batasan muundang na taan niya ana subay-subayon na niya ana pero katulo pagutugod sud sa 25 katuig kanindot ana katulo ra nakasa ang imong bana sud sa 25 katuig ini ka 30 na nasa na usa upat di igo ra sad niya karon unsa man ni ang gustong pahinumduman sa Ginoo nato kana bang kamao sad ta puslanan man gyud mo ihap ta naa magitay utok ang utok nato dili gamiton sa pagtimaan sa utang sa atong isigkatawo unsaon man timan-i ang imong utang ngadto sa Ginoo so ang ibutang sa imong hunahuna ang imong bayronon sa Ginoo nya ang imong ibutang ngadto sa imong isigkatawo ang kasing-kasing nga mohigugma sa imong isigkatawo higugmaon ako akong isigkatawo isip akong bayad sa akong utang ngadto sa Ginoo
Muna kanunay ginang moingon ang Ginoo, hinumdumi kini. Di ba sa misa inig-ingon sa Ginoo, buhata kini sa akong handumanan. Kanang inig-isa sa chalice ba? Igdayong isa, di ba? Ang isulti na swari, buhata kini sa akong handumanan. Kana bang inig-isa man ka, sus, gipakamatyan jud ko Ginoo. Angayan ba kong pakamatya Ginoo? Kaya kanang chalice, mo na ang iyang kasakit o kamatayon. Inig-isa, buhata kini sa akong handumanan. Inig-isa na, timan igit, gipakamatyan ko Ginoo. Nya, kabayad ka na. Makabayad ka? Ang pagpaaga sa dugo sa Ginoo para nimo, makabayad ka na. Og di ka kabayad, di sad ka muhunong og higugma sa imong isig katawo, kay bisan paghutdo nimo higugma ang tanan apil imong kaaway, di lang gyapon ta kabayad, bisan lang gani sa usa ka tuo sa dugo gikan sa lawas sa atong Ginoo nga nagpakatawo. Di ta kabayad anay. Kanang iyang pag-abli sa langit aron ta makasud og langit nga di ta maadto sa impierno, kabayad ka na. Oh, maobitan nang maingon ta, let us storm heaven with prayers. Gahilas-hilas lang ka. Ikaw mo storm ka sa heaven with your prayers, kinsa ragod ka? Di ba? Ay nalang pangambisyon ana, bayre na lang ng imong utang. Pinaagi sa paghigugma, pinaagi sa pagpapas sa sala sa imong isig katawo. Mao ni ang gihisgutan sa unang pagbasa og sa Salmo. Kanang word nga alleluia, alleluia, unsa man na, kalipay o kasakit? Kalipay. Alleluia, alleluia, praise the Lord, alleluia. Maglipay ta nganon. Grabe kayong Ginoo. Ang Red Sea, ang dagat nga pula, iyang gibuak aron makaalabang ang mga tao nga gustong moikyas sa kamatayon. Nagmilagro ang Ginoo aron makaikyas sa kamatayon sa kamot sa mga sundalo ni Paraon. Gibuak sa Ginoo ang dagat. Mao nang naatay kanta nga, God will make a way when it seems there is no way. Doon na pa ba'y way? Ato? Wa na. Dagat good. Niyag mo adto sa kasyuta, tuwa nagaatang na ang mga sundao. Sige ron, padayon ron nirib, patyon ta mo. Hala, ana. Nya igsibog mo up times dagat man, dagat. Asa man ko ikyas ani? No way. Ana. Oh, gibuak las Ginoo. Karon na sad gipahunong na sa Ginoo ang pagbaha sa Jordan kay musud na sila sa promised land. Oh, kanindot ana no? Naay ali nga sapa ang Jordan. Nya kay musud naman sila sa promised land, gipahunong sa Ginoo ang pagbaha. Nya kusog ra ba kay itong tubig ato panahon na kay ting-uwan man to, pertig yung lisura tabukon sa Jordan. Gipahunong sa Ginoo ning agi sila nasad sa ugang yuta. Primero ang pag-ikyas ni agig dagat, ang sunod na sad ang pagsud na sad sa gisaad nga yuta, gipahunong na sang tubig. Sa kani pa lang ni ang kuana, kani pa lang ni ang kasinatiana, niingon na ang Ginoo, hinumdumi kini. Si Moises nagsigid og ingon, isuwat nis inyong mga bukton, isuwat ni des inyong mga agtang sa mga pusti sa inyong pultahan. Nya mo na gituma nila aron lang gid sila mahinumdom giunsa sila pagluwas Ginoo, pero mga buangon lang yapon kayo, sige lang yapog pakasa. Didto na sila sa promised land, gipapahawa na tong tanang mga klases mga tao nga gihisgutan sa unang pagbasa, Hibusihanon, Hitihanon, unsa pa to, Amorihanon, gipapahawa sa Ginoo nga wa sila magamit og espada. Haron lang gid sila makasud didto, gipanghinginlan sa Ginoo, gihadlok sa Ginoo. Nanagan, gipamyaan ang ilang balay, ang ilang mga uma, uniha ang silang nisod, maunay nagpuyo sa mga balay nga dili sila mo'y nagtukod, nagsigig ani adto mga nindot kay mga tanom nga dili sila maoy nagtanom tungod sa grasyas Ginoo. Mo na nakaingon sila, sus grabe hagis Ginoo. Ana. Pero karon ang atong kasinatian, mas grabe pa ang Ginoo nagpakamatay gyud para nato. Mas grabe pa na. No? Nyawa na mo ron magpakasa. Ako wa na.
kano lingi ako no na imong tupad. Ina nganong gahi man kag-o. Ina kana ba. Nganong gahi man kag-o. Nya mingon siya, utro man sad ka. Ay na lang kung ingnang gahi kog o, ikaw utro sa ka. Muna ayaw na lang paghingaan sa imong anak, ikaw kagahi ginimog o, kay utro sa tan. Wa ko kasuguas Ginoong kasabi imong anak, anong mga saba mangyud ka, di gahi sa kago. Ay na lang nag-ipasas imong anak o sa imong bana. Usahay pa gani, maunay pang inyong ginikanan. Ikaw ma ba, gahi kay kag o, ingnan ti kang ikaon anak mo, kaon gyud. Ngan lang paggahig o, may na lang ganina kay makakaon pa. Di na inon pakanon. Ako yung pila edad sa imong mama. Siya nga, 80 na padir. Taas mo kina siya sugar padir. Niya, ang diabetic, bang niya mo, kaon ka, kaon na ng pahan ka ng naang soft drinks, mo inom yun. Naku, paim na. Siya nga naman padir, naku, haron wa na kay badlong nun. Paim na, mas nindot pa na, nga mo inom siya maayo, kaya nga naman, kirig mang ginaiguman. Imo din siyang hapu-hapon, ma, I love you. Di pa'y soft drinks, inom na sa to soft drinks. Pahan imo, pahan na sana. Sige, gapyon. Hangton mo piyong ang mata. Wala siya kay padlungunon. Yan, nagkahiusa pa mo. Di ba? Adi mo to? Kay total, 80 na wala. Bisag imo pa ng pugnag pakaon sa tanang tamis, din am ginakaabot og 100. O makabot man, lisod na kayo tanan. Ay na lang nagpaantusag another 20 years. Enjoy life. Kay inig kawagtang na ana niya diris kalibutan, musod nas langit, wa na nay diabetes. Nganong nakasud mas langit? Kay nagpuyo sa gugma, wa in taon magsigig yaw-yaw. Kay kana ra bang mga ato mga ginikanan, no? Kana magkatiguang na, mura na sag bata ang kabuot luuran na kaistanan. Gamay lang nimong pag-ingon, ayaw na, ano, magbumbol sa mura sa imo mga anak ba, ayaw na pagduaan ng wifi. Nasa na sila, di ba? Kamu deh, dili mo anak deh. Anak mo sa edad luwang. Anak na tayo haluoran. Mao na ang resulta sa atong pagkagahig ulo, di kita ka maumutan-aw sa atong utang, magsigih nung tagtan-aw sa utang sa tuig ka tao. Mao ni ron nga na-MCQ na hinoon sa ta. Di na maayo ang atong sakit nga COVID, nga simple kay nga sakit. Ako nang balik-balik ni, maguwang lang ginig jutay sa subaw. Kana bang subawan ka ba? Pero nganong di naman ta kaayo ani, gasto naman tag sus grabe ha. Trillions of dollars ang atong gigasto para lang aning maguwang la subaw. Di ta kaayo nga naman tungod kay sige na manggutag paninglanay aning utang. Sa sige, kwarta man kay gusto ninyo, kwarta man kay makaluwas ninyo, luwasan ning sakita pinaagig kwarta. Sige, tan-aw na tog maluwas ba. Muna karon ni hangyo ta nga naon tatay healing and deliverance gikan sa Ginoo. Healing from sickness, deliverance from the power of the evil one. Nya ato ning isandig sa mahal nga Birhen Maria, palit mog slat, Mother Mary's healing and deliverance. Adi mo to. Daghan kay namalit karon, kusog ang halin. Ako sa gyapon silang tiksan, basig na malit mo kay gatuo mo nga mga ayo gyud ta sa atong sakit. Ang healing rabas Ginoo, di ra ba parehas atong healing? Lahi ra ba ni siya healing and deliverance? Ang una niyang kuhaon ang kahadlok nato sa sakit o sa kamatayon. Mo nang sa atong Orasyo Imperata, mingon kita, sa to? Luwasa kami sa kahadlok, kuhaa ang kahadlok namo sa sakit o sa kamatayon. Kana giuna natong kuhaon kanang kahadlok sa sakit o kamatayon. Di na gani ka mahadlok makubid, di ka hadlok mamatay, ni epekto na ang healing and deliverance. Nya karon unsa may sunod? Ayuhon dayon ka sa Ginoo in his will, ayuhon kaniya sa imong sakit. Kahayron ikaayo sa imong sakit, magsige kag ingos Ginoo, Alleluia, Alleluia, praise the Lord. Ana,
Kay kundi kaayuhon anang kahadlok sa sakit o sa kamatayon, inig kaayo nimo sa imong sakit, mo advance man ang imong utok. Hala, kanus akan imo balik. Naayo na ko karon, di baka nimo balik. Di na lang gyapon mo lang gyapon kag masakiton. Mas maayo nang kanang nawao sa ang imong kahadlok sa sakit o sa kamatayon, haron inig balik ana, moingon ra sad ka, pagbuot sa Ginoo og mahil, okay. Og di sad mahil, gipakita na mas Ginoo ang iyang gahom. Kanilang pagkawagtang sa akong kahadlok. Na kining nanamantay halin karon nga ning abot naman ni siya 415 slots ang atong nahalin. Hinaot unta kining mga around 415 people nawa na ning ilang kahadlok. Kamo nakahatag na mo, nakapalit na mo og slot, healing and deliverance, pagtigom sa mo. Tag 1,000 naman ni siya. Ato ra ba ning birthday gift ni Mama Mary, September 8. Basing mahurot na ning September 8. Pero daghana pa sa dani, 29,000 pa man ni 85 ang slots. Nabitay ni text ako, Pader, available pa ng imong healing and deliverance. Naku, portig yung abilabula. 29,000 pa ni siya. Mamatay na lang mong pinalit. Di pa ni murot. Pero mamalit sad ang tanang gadiboto sa mahal nga birhen. Mupalit ani. Malipay bitaw ko na ay taga dito sa Gawas Nasod. In siya Pader, di ama may community diri sa Mother Mary, Our Lady of Fatima. Ako sa silang San Piton Pader nga magkanabang sana na mo hatag sila matag member ba. Oy, ning text na ako atong sa ngadlaw sa ako nya ning i-deposit Pader di anak ko 15 persons. Di ako na lang naghihuna daan 15 times. May makini atong utok mo ihapon dayon. 15 times 1,000 15,000 Ako lang inig text karon di ay 2,500 Pader akong ihatag gikan ni sa 15 ka tawo. Malipay ko dili. Why siguro. Di ka malipay basta mag-advance kadaan. Kana bang maghunahuna kadaan ba? Gitawag na siya expectation. Do not expect pero imog yung i-respect ang ilang generosity. Ayaw expect. Kag mag-expect ko nga 15 nya mo tag 1,000 labing minus 15,000 pag text 1,500 yun among natigom tanan pa kay tag 100 na ilang hatag mingon ko oy kabati ana ko di mo appreciate kita kay kaning namalit karon ang ato na sa dinhing archdiocese utangan utangan ba kay gigamit sila sa Ginoo paghatag og grasya muna kami sang mga pari labi na gyud ko nga mo'y nagsigig hangyo ani duna sad koy bayronon nga paghigugma sa akong mga katawhan nga giatiman higugmaon gyud ta mo. I love you very much. Di ta mo ilisag madre. Pero mo higugma na gani kog usa ka tawo nagbudhi nako sa akong giutangan. Amo na secret lang ning usa. Nasipiat man noon. Kuan ba wa gyud. Na gadudan sa mga naong kani father na gid sekreto siguro. Kisa bago na to'y way sekreto. Pero ato la tan-awon ang Ginoo. Ang Ginoo may nakakita. Kinahanglan ang atong sekreto dili kontra sa Ginoo. Kinahanglan in line sa kabubutos Ginoo. Basipyat taganig perti na nimong daghanag sala biyain na kay muragwa na kamubayad sa imong utang sa Ginoo. Karong panahon na kung naay usa ka tawo nga daygon tungod sa iyang mga nakabot nga kalampusan, ang kasagaran gyud nga itubag salamat, di ba? Bisag ako dayga ko ninyo. Bakakon. Mato ba ginato salamat ka na lasan tinuod ay sanang sagutay guwapo nga wa magi ko kasuway ana to batan-on pa kung ginganlan ko guwapo karon na noong hapit na matapos. Grabe sa ninyo kabakakon ay. Ang ko salamat gyud mo salamat thank you ana kita
Si Maria, lahi kayo. Pag-ingon, pagdaig, bulahan kas tanang babae, ikaw ang inahan sa manonobos, purting lipaya nako, hastang akong anak, gadi asod sa akong tiyan, miulpot sa kalipay, pagkabulahan gid nimo. Ana, unsay tubag ni Maria? Na, tanawag unsay una niyang gisulti, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Wa mo ka, G? Inig, daig nga rin niya, daigon siya, ang iya sang kasing-kasing, wa magkana gawin ta, salamat, sa ito pag-iangko nimo ang pagdaig. Pero si Maria, iyang ipasa sa Ginoo. Ipasa niya, nga naman, kay siya, usalang ka, sulugoon. Dili gyud mo angkon si Maria nga siya mo'y angayng daigon, kung dili ang Ginoo nga nagsugo og nagbuhat diha kaniya. Mao na siya ang nagsugo og nagbuhat diha kaniya. Karon og naa kay balay rong dako, kinsa may nagbuhat anang imong balay? Og ikaw liwat kang Maria, moingon jud ka, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo kay gisugo ko niya pagbuhat aning balay. Di ba? Di ka magsigdaig, ako ng balay, niya imo dayong kuralon, no trespassing, private property. No, imo na, private property naman. Pero kinsa may nagbuhat diha nimo, kinsa may naghatag nimo kahigayunan nga makabuhat ka, kinsa may nagbubo nimo sa mga grasya aron ka makabuhat ana, di ba ang Ginoo? Nganong giangkon man nimo? Mao na si Maria, wa gyud matintal sa yawa. Kining hisgutan sa unang pagbasa nga dunay babae nga nagmabdos nya giatangan sa dragon. Ang dragon gusto nang mo patay niya og sa bata nga iyang ianak, si Maria ni. Nya ang dragon mao ang yawa. Kining yawa kusog kay ni mangangkon nga siya tag-iya hasta gud langit iyang angkonon. Mao na naadto na noon siya sa impierno. Kanang kusog kay mangangkon nga ako ni yawan ona, gipuy-an na si yawa. Kinsa dinhi ang kusog kay mangangkon nga iyang balay, iyang asawa, iyang bana, iyang anak ta sa kamot. Kanang mangangkon gyud ba? Pulos-pulos mo bakakon. Kusog kay mo mangangkon, ganong imo nang gibunog akong anak. Si Maria sa dihang gibunog og maayo ang iyang anak, wa siya mo angkon nga ako ning anak. Unsa man, anak nis Ginoo, kinsa man kung mubabag sa iyang kamatayon nga anak man siya sa Ginoo, kung gusto pagyud sa Ginoo nga kaning anaka dili ni mamatay, di gid ni mahitabo. Mo na si Maria, igo rang mihilak kay nahigugma man siya sa Ginoo, pero nagbarog ra siya didto, wa gyud masuko sa nagbunog sa iyang anak og nagbitay sa cross. Nga naman, wa man siya mangangkon. Na, kinsa niyo dinhi ang wa mo angkon sa iyang naong nga imo nang naong. Sige, taas ka mo. Hoy, daghan kay nato mangangkon gyud naong. Mao na magsinawayay tas atong naong hasta pare sawayon pa. Karon iguman aning misa na magimanaway ani ba? Siya na father ba sige hisgot anang naong murasag unsay naong. Nganong magsinawayay man tas atong naong kita day gabuhat ani? Ang Ginoo ang imong ginikanan mo'y nagbuhat anang imong naong. Nganong imo man ang giusab? Wa ka kauyon sa nagbuhat ana. Nya karon kay imo na nang giusab, imo na nang gipaputi, imo na nang gibadlisan, imo na nang gipariban imong buhok, imo na nang gipakuluran nga ikaw na, imo na nang gipatatuan, imo na nang giariyusan, hastang ilong ariyusan, hasta dila ariyusan, ambot og unsa pay giariyusan. Niyang ko na karon nga ikaw na tag-iya na. Ha? Yawa ka. Giyawaan ka. Kay nangangko na ka. Si Maria, niingon ra gid siya, nahinumdom kanako.
Ang Dios nga makagagahom sa tanan na hinumdom kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Karon ang mga tao mutawag kanako bulahan. Iya sa nang giangkon. Tungod sa mga dagkong butang nga gihimo sa Dios dinhi kanako. Naabot tayo niingon ako, Bray, akong kaubang pari ba? Bay, tan surtihan mo no? Taliwa sa pandemic, nakahimo kag project nga dako ka istanan. Nya karon gihangyo pagyud ka ni Monsignor Ruben Labaho nga atong Vicar General nga motabang og himo anang kapilya sa Kapilinha, di na makaya nako bayoy. Problema ang kung parokya, nya napagite pangitaunon nga 30 million para sa lain, di madahana eh. Nya ikaw sugot sa gano. Ingon sa ko, sulugoon raman kong Monsignor Ruben, bay. Nya kanas Monsignor Ruben, sulugoon raman ang Archbishop Palma. Archbishop Palma, sulugoon raman sa nas Ginoo, kinsa man kong mubalibad. Siya asam kag kwarta. Nako, ako'y kwarta. Kabos raman ko nga sulugoon. Ang nanimba maoy muhatag. Ang nanimba. Ang saon ninyo, di mo muhatag. Ako day muhatag dito anang 30 million. 29 million 500,000. Kamo mo ihatag. Nya kinsa man si tagiyan ng inyong kwartang ihatag diri? Kamo diay. Gisugo rasan mo sa Ginoo pagkupot ana para sa iyang plano. Nya karon kay ang atong diocese na may plano nga magtukod og Kapilinha di Fatima didto sa Takop, San Remigio, replika, ikaupat nga replika sa tibok kalibutan sa Our Lady of Fatima Kapilinha dito sa Cuba de area sana Portugal. Mutabang mo himo ani dili. Hatag palit din mo sa atong slot. Gisugdan ni natog announce atong Domingo nya buot natong hatagan si Maria sa atong birthday gift nga imbis mga rosas, mga card, ang atong ihatag mao ang pagtukod sa Kapilinha. Mamalitag tag 1,000 per slot nga Mother Mary's Healing and Deliverance. Muhatag ta niya og birthday gift gikan sa atong kasing-kasing kay mga sulugoon tas Ginoo sama niya. Dili kitay tag-iya sa atong gihatag gasa sa nas Ginoo nato. We are only acting anang atong tema karon nga gifted to give. Ug usa ni anang atong giftedness mao ang kwarta. So bulahan kadtong mopalit ang way ikapalit kay tinuod sa gyung way ikapalit luhod mo og ampo ni Maria. Mother Mary bendisyone ang tanang namalit. Tagai og healing and deliverance kaming tanan apil nang wa mo palit. Pero kadtong gasigig yubit, gasigig saway, ipa-COVID. Ayaw na, ha? Iris to, iris. Sayop to, sayop. Ing na luwasag yapon sila. Apil yapon sa healing and deliverance. Ano siya? Kamusan no, katurba inyong timan. Ano ba na? Nya pasalamat nga gikan atong Domingo, katawanan kay tanan, pagka Lunes doon na natay nadawat nga 11 ka buok ni palit, nahalinan tag 11 ka buok. Pero karon ang atong halin as of yesterday ning abot na og 1,066 slots. Pakpak. Doon na nailabing minus 1,066 ka mga nipalit tungod kay nihatag na sila sa ilang birthday gift ni Mama Mary. Kini siya, muingon bata, pagkabulahan, dili, sundo na to si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Og nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong magbubuhat. Sa ikaduhang pagbasa, miingon dire nga si Kristo nakabuntog sa kamatayon. O kinsa tong mahiusa ni Kristo makabuntog sa iyang kaugalingong kamatayon. Pasabot ba nga dili mamatay? Giunsa man pagbuntog ni Kristo ang kamatayon nga mao iyang katapusang kaaway. Giunsa man? Gihigugma niya ang pagpakamatay.
Kana bitang kaaway, ingos Kristo, unsaon pagbuntog, ingon siya, love your enemies. Usbawi, kusga? Kanang kaaway, makahadlok man ginani mo, makapakulba man ani mo, makaparatol. Wa roy pinaka makaparatol na to, kining COVID. Sige na, I love COVID. Ina. Ikaw ayaw sa padir ba? Padir, anak. Bitaw, I love COVID. Nga naman, kay ang COVID mo patay. Higugmao na to ang kamatayon, mga igsoon. Kaya ang ato ganing Ginoo na higugma maganis kamatayon, kita na ba noy magdumot sa kamatayon? Higugma, mabuntog na nimo. Marelax ka. Dili day mo relax sa inyong gihigugma. Ay, lingi ako na imong tupad. Relax ka, dili. Relax ka nga, nagkatupad mo, labi na yung magsige na rong ubo. Relax ka. O relax gani ka, congratulations. Marelax ta. Nya kung marelax na gani ta, kanang di ta magkaratol-ratol, dili ta mabuntog. Di ta mabuntog. Pero magratol-ratol gani ka, mabuntog yung ka. Nga naman, di na makakapanghunahunag maayo, di na man mo magamit ang imong mga kusog o ang imong gahom. Kay naratol man ka. Murabag istoryang papa ba, nga na ako no to'y tao, nga daghan kay armas, napagay machine gun, napay Armalite, napay 45. Di istoryahan mi ani, ako mga 6 anyos, tingay ko ito nakabati, ingos papa, 40 yung daghan nag-armas. Sus, ang iyang silingan, sulngon bita siya, gadag, sundang, 40 isuga, ni ambak bintana, ay, gibiyaan ta ng armas. Naku nga nung ni ambak man to siya, girak-rakan pa to niya sa masinggan pa, ingos papa, talawan man. Mabuntog yun. Si Maria, mabuntog oy. Sa diyang gikulatag mayang anak, ni barog radias tiilan sa cross. Ningon des Maria, ay kabalaka dong, musaka ka sa imong trono, ug maghari ka didto. Nya ningon sa Kristo, onya, ikaw, anak, tubag sa Maria sa tubag sa atong salmo. Unsa man tubag sa atong salmo karon? Nagabarog ang rayna diha sa iyang tuo, dinayanan og bulawan. Siya, barog sa dito sa imong trono dong, kay ako sad mo barog sa niya ako sa imong tuo, dinayanan og bulawan. Ingon des Jesus, sige, pabilin sa kadihas akong disipulo ha, tudluin na sila sa imong kinaiya, nga dili mahadlok mamatay sama aning akong gibuhat. Tudloi sila. Motong nipuyo si Maria tipon sa mga apostoles. Nya karon kamo, musunod mo style ni Maria. Gusto sad mong mubarog dito sa kilid sa trono sa Dios dito sa langit. Gusto dili? Kamatay na. Higugmaa ang kamatayon. Nya kanara bang taong mahigugmas kamatayon? Di gid na kabuhat og sala. Panalitan asawa, kulatahos bana, di gyud masuko. Ngano man, maingon din siya, niya nang akong gihigugma, piti-piti na akong naong. Di ba? Sayon ra kayo. Niya, kawaton imong butang, kawaton, wa na mo'y kwarta, wa na mo'y kapalit bugas, maingon ra ka. Salamat Lord, niya na yung akong gihigugma. Di na nidang tagdugay, patay gini, way kaon. Nya, lisod na kaginhawas, ikag ubo, taas kay mong hilanat, ika, welcome to the club. Mauna ning akong gihigugma, lingkod na gyud karon, mubarog na gyud karon ani sa trono sa kiliran sa akong Ginoo ug sa mahal nga birhen. Ala, ka-excited nako magkita na gyud mi. Nya mohonghong ning yawa, mahimpirno ka. Nya may kaadili ay kay gasunod gud ko niya. Ana, di ba? Nganong ang bata labi na ng mga 2 years old or 1 year old or 3 years old, kung anha natas karsada maglakaw, kuptan man sa mama, nga naman, or sa guardian, nganong kuptan man ang kamot tungod kay wa mo kibaw. Lain na lang, nganong ang bata nga 1 year old or 2 years old
butangan naman ron og diaper. Tungod kay wa mo kibaw. May pading pari nga way bata. Kamo hinoon nga namoy mga anak wa mo kibaw sa rason. Nganong ipalayo man ang posporo, ipalayo man ang mga alcohol, di man ingon man nga avoid sa rich sa children. Nganong na? Tungod kay ang bata para nato way buot. Mo pataka lag inom, pataka lag dagan, pataka lag pangihi, or unsa diha ilang kuan, way buot. Nya kay wa may buot atong gunitan. Ikaw mo? Pero matud pa ni Kristo, kining gagmayng mga bata maunit tag-iyas langit. Oh. So ang tag-iya des langit kadtong mga way buot. Kamo unsama mo nagdayaper mo ron? Wa, ano man, nana mo kabuot. Pero moabot ang panahon nga mag-adult diaper gyud mo. Labi nagwa na kay buot. Kana bang maparalyze na ka unya vegetable na o ana wa naman kay buot ana. Na. So basta mo ni akong nakita nga usas pang malando nga ang tag-iya des langit kadto di ay way buot. Kay kani man kung way buot magbuot-buot mosunod ni sila sa dunay kabuot. Basta wa gyud sila buot mosunod sa way kabuot. Pero kaning ni claim nga naa ko'y kabuot, magbuot-buot. Kana bang kusog mo claim nga naa ko'y buot, kamaon ako, naa ko'y knowledge. Magbuot-buot dayon. Maubitang magbuot-buot ag kis-kis sa kilay, paputi anang naong, pakulor anang buhok, kay naa naman kunuhay tay kabuot. Magbuot-buot o kanang himo anang premarital sex, magpuyo-puyo, kay sila kuno'y nagdesisyon, kay naa naman kunuhay kabuot. Gadi, magbuot-buot pagani tagpatay sa atong isig katao, kay ako ning katungod, patyon tika. Pinaagi og murder, pinaagi og euthanasia, or pinaagi abortion, patyon tika, kay ako ning kabuot. Muna ang dunay kabuot dinis kalibutan dili tag-iyas langit kay ngano man magbuot-buot. Tan-aw ninyo aning pari karong gamisa duna ni buot o way buot. Sige tubag. Sige sultiron diag bati di ba baan yun ka. Ona sugod karon kinahanglang magpakaway buot na ta. Ha? Ingna na ang imong tupad. Ingna naa kay buot o way buot. Ingna tupad ba? Naa kay buot o way buot. Nga may ganun siya. Oh, kadako na nako'y buot. Kapitan gud ko, maestra gud ko. Wa ko'y buot. Unsa na ko pagdani ako mga estudyante ni akong barangay. Saan ako pagda? Ingno sa kunimo ikaw pa der na kay buot. Nayabag ka diya, ordinahan ka ko pagkaparig, wa ko'y buot. Human maginan ako lang seminaryo, gani pinakadugay na namong sigig eskwela dito, wa pa ko'y buot, mo pasar ka ko. Human magani ko sa akong specialization, licentiate. Yang moingon pa yun, honor manggay ko. Wa pa ko'y buot. Mahimo ka na nako. Mana dayon. Pero ang gustos Ginoo ha hinumduman nato ingos Kristo kinahanglang mahisama kamo niining gagmayng bata pasabot wag tanga ang inyong kabuot ug sunda ang akong kabubuton. Mao na nga ang tudlo niya nato sa amahan namo unsa man matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Mo claim na kitang naatay kabuot supako na nato ang kabubuton sa Dios. Din atamutuman. Maubitan ng inyong mga anak, sigihan nyo glatos. Ana dayon. Ig-abot og 18, 20 ang edad. Tanawa, mutuman pa ba ninyo? Muingon na, iglatos nimo. Latoson ti ka. Sige, suway.
pakasama ko ni mo tungwap ako'y buot. Sa tanaw ni mo na ako. Bata lagi akong gamay. Ano, suko na. Di ba? Uy, wag. Ang muna diri sa atong unang pagbasa, gipahunat og maayo ni Josue. Sa mangyod? Sa mangyod? Mualagad mo sa Ginoo? Sige, mualagad mi. Pasabot, og dako na ta, kita na mo desisyon nga magpakaway buot at tubangas Ginoo. Ang bata, automatic na nilang wa sila buot, pero kita nga dako na, desisyon na nato nga magpakaway buot, aron kita tudluan, agakon, at imanon sa Ginoo. Nga motuman ragid tag-on sa iyang isulti. Ambot og gisultihan baka to si San Maximiliano nga sa diha na sila sa prisuhan. Mao man to mga Nazis sa una, di ba? German ba, Nazis. Patay man gito. Basta masipyat ka, magustuhan lang ka sa guard, lami patyo ning naong ada. Pusilo na yun ka. Wa may priso, wa may kaso. O dito sa concentration camp, sige yung pinatyanay, basta wa kang mauyo ni patay na yun. Maingoron ang katong ilang leader, gusto ko ron mo tanaw og inyong tao nga panitan. Ay ganahan kay ko ana. Ako kani ko kare-kare nyor. Ciao kana. Panitan ni ka. Misag wa pa kay dakong nahimong sa kay gusto lang sila ana. Mao man na ang mga batasan sa ato isig katawo. Gatan-aw si San Maximiliano nga dunay tao nga ilang patyon. Nga tanaw niya buutan maning tawhana or kahatingali basig pamilyado to or nagka-istorya baka kay pari man siya hilig mo siya istorya basig naka-share to niya nga na siya anak pila ka buok gagmay pa niya ang iyang asawa batanon pa basin bag naa siya sa maayong disposisyon niya human maoy napilian nga patyon pagkakita ni San Maximiliano pastilan naa para ba ni gapaabot niya dito da iyang mga anak ako may gapaabot kay ang madre wa di man na magpaabot sa pari man ko siya ni ingon sir pwede og buhian lang na siya nya ako lang maoy patya ako lang mo'y ipuli ug unsay gusto ninyong buhaton niya mo tong gitorture siya maayo karon matagbaw ang gatan-aw ang gusto lang mo tan-aw nga naagyo'y paantuson. Siya mo'y gitorture hantod na matay. Kamo, mabuhat mo, ana? Uy. Dili. Ang nanimba man tadi ni. Kay matod pa ni Maximilian Kolbe sa iyang pamalandong, okasyon na ni nga si Kristo akong sundon. Nga siya mo'y nagpapatay aron kitang tanan mabuhi. Nga siya mo'y niingon siyang amahan, sige ako nalay ipadala kay din aman na sila maminaw. Kay kanigo mga Israelita ang kasingon, musimba mis Ginoo, musunod na mis Ginoo. Nahimo man ni silang mga masinupakon, nagsigi na magsimba og ilang kaugalingong Dios-Dios. Parehagod na to karon, sige tagsimba din kinsa may inyong gialagaran, ang kwarta. Sige tagpangitaan ang kwarta gi atong gipangita. Dinhi lang kadaghan atong magsige lang pader, tabangi ko, kwarta gyud. Ngano man nasakit ko. Ngano mangita ang kag kwarta nasakit ka? Insya, kinahanglan magug ko operahan, kinahanglan magug ko tambalan. Wa man kay kwarta ngano magpa-opera man ka? So pader mabuhi sa tapader. Nako ang kwarta di mo naghatag og kinabuhi. Pero wag ginangayo na ko, pader, tagaay ko Ginoo, pader, tagaay ko Ginoo, tagaay ko Ginoo. Wag yun. Wag gani nagpatambag na ko, dito yung pangayog kwarta, masuko pag di tagaan. Bisag duha lang ka kilong bugas, pader. Wag yung kay ikahatag, ako masang sungog-sungogon. Hika sa ning paria, kumkum ng tanang kulikta diya. Usay laputin nyo, ako may gadupa-dupa dire. Karabang kwarta gyud pangitaong kwarta gyud. Murabag ang atong Dios, ang atong manluluwas, kwarta nya ang idiktar sa kwarta mao gyud sundon. Bahala nagmoingon ang kwarta, ibaligya ning mga drugas,
patyan ning bataa, patyan ning tawhana, himuon ti kang tirador, makakwarta lang ka, puki kayo, bahala na. Ibaligya ng imong lawas, kay nindot makaglawas, gwapa man kay ka. Naglaway naman ang nagtanaw nimo, dihas TikTok, apil na nang nagwali mo, tanaw sa nausahay. Ibaligya ng imong lawas, mahali na, baligya sa dayon. Ana? Kadaghan anang namaligya karon. Kapaliton kita usahay. Arang inana ba? Nga naman, kay ang gadiktar ang kwarta. Buwagi ng imong bana, buwagi ng imong asawa, kay gahasol-hasol na nimo makahurot na sa imong kwarta. Kanang imong banang bisyoso, buwagi na kay makahurot na sa imong kwarta. Ikay nagtrabaho, siya mo bisyo. Ana? Buwagan na yun. Yan sa may gingos Ginoo, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, till death do us part. Tuo man kaana, tuo man kaana, kabuang ranas mga pari. Ana, may mangkukin sa gasuwat anang Biblia, mga tao raman sad. Sana, sakto? Og mauna ni ang modernong mga Diyos-Diyos. Sige tag-ampo matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit, lip service na lang na. Lip service. Di na kay tamutuman kay ang kwarta ni atong gisunod. Ana. Tanawan ning mga tao nga wa mo sunod sa kwarta, may palit day sa atong slot. Ikaw pa din nganong namaligya man sad ka? Wa man ko mamaligya aron makakwarta. Namaligya kog slot aron mabuhat ang gimugna nga kapilinha sa atong Archdiocese in honor sa Our Lady of Fatima. Kay ning offer man ang Portugal nga magbutang og replika sa lain na sang mga nasod. Ikaupat nga replika. Dili ni kita mo makakwarta ani. Dili ako na maligya ta aron makakonekta ni Mama Mary, aron makahatag tag okasyon sa mga tao nga muhatag para sa dako nga katilingban nga gitawag natog simbahan, ang katawhan sa Dios. Unya naamay namalit. Karon nga panahos pandemic, namalit sila niini. Kay daghan-daghan biya sa tagibaligya, ambot di ba kani abutan sa pagkapanos. Karon hotcake pa man ni karon, di ba kata mapulag pinalit ani. Ang atong ipamaligya 29,500 slots, tag 1,000. Pila na may halin nato ron. As of yesterday ni abot nag 832 atong halin. Di ba? Wa man mo malipay ato kang daygon ang Ginoo. Klaro kayo, wa jud kapalit, wa gyud mo kuan. Di na malit mo kilham na ko yung mga naong na may pipila yung nakapalit na, pero nay uban sige lang yung duko-duko. Ilang pa dire kay di ni kabubutos Ginoo mo palit ko karon. Ano sa kang palit siya sunod tuig. Oy, mahurot na ni karong September 8 mo atong target kay ato ning birthday gift ni Mama Mary nga. Mama Mary, among birthday gift nimo magtinabangay mig tukod aning kapilinhab, makuha gini namong 29,500 slots. Matukod aning imong kapilinha, bahalag mga matay miig human. Total ang among sunod nga generation naa sila'y dumdumon og mahinomdom sila nga duna di ay apparition, one of the greatest apparitions sa Our Lady Mother Mary, mao di ay ang Fatima. Di ba? Naman sa Lourdes, nasa Guadalupe, ang mga great man nga apparitions, pero usa day ni ana ang Our Lady of Fatima. Kanindot anang magbilin ta og handumanan sa atong sunod nga generation. Muna doon na sila handumon sama ni Josue ang among katigulangan. Sige gitog simba diya sa kanaganing San Vicente Liluan kadto sang anhing Siano, kadto pari man to. Sige gitog pamaligyag slat ang naong ato murag slat. Pero tungod sa iyang pagsigig pamaligya ang mga slats, nakahimo to og tabang dako sa kapilinha nga kanarong atong pagaduaon diha sa Takop San Remigio. Di ba inana? Kadto sila si anhing Monsignor Ruben Labajo, kadto sila si anhing Padre Lindon, kadto si anhing Arsobispo Palma o si Palma. Kadto sila. Hisgutan man ta mga 100 years from now or 500 years from now.
Di ba? Hisgutan ta. Mo bitang gihisgutan na tos Magellan 500 years ago nga mo'y nagdasa mga misyonero o pagtulunan nga Kristyanismo dinhi sa Sugbo 500 years ago. Buhi pa na sila, patay na, pero doon na sila gihaguan pag-ugbok dinhi sa Pilipinas. O gipakamatya nila ang maong pag-ugbok. Si Maximilian Kolbe, atong gihandom, 1941 pa to namatay. Patay na siya. Hangtod karon gihandom na to. Kay doon na siya gibilin nga nindot kaing pagtulunan nga atong pwedeng handomon o ato sang sundon. Mo ni atong gibuhat karon. Mo na congratulations sa mga around 832 more or less nga nakahatag na. Pasti lang nindota. Ako hatag sa ako. Gagmer ano niya kung hatag kay kailangan may makuha aning dupa-dupa nga. Usahay labi na karong pandemic tag napo na lang katao pasudlon samot na pila na malaihog ana sa murason man sana kami pa diri ipalit sa tao na mong suporta ayuda ngadto sa among mga kauban sa mantini lang sa tanim piso pa diri sa una unta to 5 unta to nya karon piso na lang ginon ato na lang tigomon ang mga tino ba sa ato mga sobra-sobra ba matigo maginang tanan pero usara gyud dihay atong isulti matuman ang imong pagbuot dili ang kwarta mo'y among sentrohon kung dili ang katilingban nga Kristohanon. Si Maximilian Kolbe wa magtan-aw siyang kaugalingon ang iyang gitanaw ang katilingban nga mao ang simbahan. Mao na siya kining pagtukod sa nato aning ato mga projects dinhi apil na narong kapilinha ang gitanaw nato ang katilingban dili ang pari or kamodiha. Magtinabangay ta para sa katilingban kay mauni ang mulungtad kita nga individual maglisod tag lungtad di ta kaabot og 500 years si Josue nga buutan sa kaayo 110 ray edad kamo pa kaha nga may pagkabuangon may lagkaabot mog 80 labaw na ning gawali ambot kaabot ba kanig 60 tulo duha na lang ka tuig kuwang dihay kausa nga bag-o pang na himong Santo Papa ni si Pope Francis nga doon na siya opinion para sa mga minyo nga ingon siya kung tinud-on gid natog istriktuhon gid natog evaluate murag mga 90% sa atong mga couples karon invalid ang kasal invalid ba nga naman tungod kay kung kaslon ka mahimo lang ng valid basta ang duha ka parties ang laki o babae nakasabot gyud nga ang ilang gisudlan dili na gyud bulagon pila man kabuk ninyo dinhi ang nakasabot gyud ana pagminyo ninyo nga inigsud gid niyo aning human aning kasala din ajud ko makabulag aning akong bana or akong asawa pila man kabuk ninyo taas ang kamot maayo ay daghan daing valid dining kasal nya kung kulatahon ka daog-daogon ka magbisyo ng imong asawa or ang imong bana nakasabot ka nga di gyud ka mo buwag pila kabuk ninyo ana ang niingon sa imong kaugalingon nga bisag magbisyo pa ning akong asawa o kini akong bana bisan pagdaog-daogon ko ani bisan pagkulatahon ko ani maayo di na jud ko mubuwag tas ka mo honest ha honest oy istoryahin ninyo kasagaran gid nato dayog ingon sus dili palang tungod sa mga anak dili palang uwaw dili palang tungod sa mga tao nga nanambong sa among kasal di palang yun uwaw ana ba amo na dito sa Amerika o sa ubang mga nasod nga dato din aman uwaw nga mag-divorce divorce na yun accepted naman kay na may balaod divorce na yun mao na diri sa panahon ni Jesus nahimo sa na nilang balaod ang divorce pero si Kristo iyang gibalik. Isa sa mga sinugdanan ani. Ang Ginoo may naghiusa ninyo
di man ang bana mo ay nakighiusa lang siyang asawa, ang Ginoo may naghiusa, pananghid sa Ginoo, paminawag unsay mindset sa Ginoo. Unya kay ang Ginoo di ay ang iyang gihiusa kinahanglang dili man buwagon sa tao. Mao na diha. Pero unsa may makabuwag kun magluib. Sa ato karong simbahan kanang word nga pagluib gibutangan na og kondisyon. Kay na may usahay mo ingon ka, nagluib man siya pader, buwagan na nako. Kay nagluib naman. Dili na mao. Ang pagluib kinahanglan gasugod before and during marriage. Kana bang sawap amo maminyo nagluib na siya, gitawag deceit ba kanang pangilad ba? Nya panahon sa inyong kasal nangilad gyapon na siya. Pragod anang imong bana maingon, ang saman imo ba ning higugmaon o padre nya tuwa didtoy gipaanakan. Nya wa niya gisulti nimo nga naa siya gipaanakan o iyang gimintin hangtod mo naminyo. Deceit man na. Ang babae sad na ade siya kabit-kabit nga mo'y nagbuhi niya, mo'y nagpa-eskwela niya, ang iyang commitment from time to time, kita-kita ta, kay bayad na nako sa imong pagpa-eskwela nako. Nya humandayon inig-ingon, imo ba ning higugmaon o padre nya tuwa dito iyang pagaduaon kay naa siya utang kabubuton. Deceit na siya. Pwede na siya buwagon. Na siya. Awa mo to na. Kana sang laki nga nakapamabdo sa babae, niya ang babae moingon, di gay ko nimo pakaslan, maghikog yug ko. Or moingon ba ang amahan ginikanan sa babae, di gay nimo pakaslan, kailabya ka namo, kinsami, kailabya ka. Ay lang yung pagmahay. Niya igingon dito sa pare, imo ba ni anhi bakas imong kabubuton aron pag higugmag pag-unong sa imong asawa o padre niya dito sa imong likod, di palang tungod nga namabdos ni buang-buang asa ko pakasalan eh. Deceit yapon na siya. Sa imo bang diri ba nauna mo na makapahimong invalid mo na daghan mang mga taong naingon ana mo butan na dinhi sa tong parokya og naay mo duol nako pader magpakasal ni sa man ng say rason mabdos na manggod pader unyag dili pa ni mabdos mo pakasal ka, dili pagid unta pa der, adi ta mo kaslon. Anaon na ako pagsulti. Nganong magpakasal mo tungod kay mabdos na siya. Nga pwede ra man ginagdili pakaslan usa. Basig napugos lang ka ana. Ug maunay kasagaran karong rason nga gusto silang mag-annulment kina man tay declaration of nullity sa simbahan. Ang atong simbahan na ay gitugot nga declaration of nullity. Unsa may kalainan ana sa divorce? Kay ba mo, what is the difference between divorce and declaration of nullity? Mo kay ba no? Mo parehata. Di ay kamao ko ana kay canon lawyer gud ko ni eskwela gud canon law. Ang kalainan, ang divorce valid ang marriage unya gi-invalidate due to legal matters or basis. So gi-invalidate due to legal or whatever case. Pero valid ang marriage. Ang annulment, ang declaration of nullity, gideklarar lang sa simbahan nga ang maong kaminyoon dipiktuso gikan pa sa sinugdanan. Murabag later on gideclare lang sa simbahan, gitabangan lang sa simbahan nga madeklarar, mapruibahan nga kining inyong kaminyoon invalid ni tungod kay ang consent sa matag usa dili tinaw, dili sincere. Mao na siya. Tutok mo muna ko. Unya sayo na siya dili. Angayan bang makigbuwag o dili? Bisagi daog-daog da ka, di gyapon ka makigbuwag. Nya wa masad mo'y anak. Saman makigbuwag dili. Gamay kay ni tubag dili. Dili yun.
Kaya nga naman, pagkanindot anang makatuman ka sa imong saad sa Ginoo, malipay magayta matuman nato atong saad sa tong isig katao, unsa da ka ang imong saad sa Ginoo matuman nimo, kanindot ana. Ako kung mamatay ko isip pare, nya wa gyud koy panagsara. Nya makatuman jud ko ana. Kalipay ana. So gusto kang malipay, gusto kang mahimong na kay sense of fulfillment sa imong kinabuhi, be honest to your promises or to your commitment to God. Kana ba yang kaminyoon? Commitment ba yan nimo sa Ginoo? Kaning akong pagkapari, pagpa-ordain ako, commitment ba na ako sa Ginoo? Kung ako ning matuman, pagkanindot ana. Ingka wa naman siya mutuman padir. Wa naman. Unsa pa may rason nga mo padayon kung wa naman na siya mutuman. Ay, ayaw na diya pagbase. Buangon na siya. Ikaw di man ka buangon. Paduong ato Ginoo. Nana. Nya. Saman, ganahan mong mutuman sa inyong saad sa Ginoo. Maayo. Nabi tayo pipila nga mo pledge nato dire sa ilang pledge ko pader kay muhatag ko nya nag-abot na sa panahon maingon din sus pader pasaylo agyog ko kay naglisod man ko kay di ang may problemang niabot magsigig pangayog pasaylo kay murag laay bitaw kanang sakit bitaw murag sense of failure nga nisaad ka nya di nimo matuman nya maingon ra ko ay okay ra gyud kaayo kay pwede ra gyud na next time take your time aron gyud makadonate take your time. Adi din mo anak ganahan nga tagaan gimog chance. Mo na diri sa unang pagbasa gihisgutan diri ni Josue ang nanghitabo sa mga Israelita. Nya unsa may hinungdan ani nganong gitabangan man gid sila gikan pang Abraham hangtod na lang abot sila dito kay ang Ginoo di gyud mag-usab-usab sa iyang gisaad. Basta ang Ginoo gani mo saad tumanon gid niya bahala maging sino ka man, tumanon gina niya. Di gyud mag-usab-usab yang saad. Nya kita nga gitagaas Ginoo aning gitawag og sana faithfulness iyang kamaunongon. Unsa mo siya atong isukli niya nga maunongon man siya nga Ginoo, magluib dita niya. Dili muunong sa ta nya bulahan kay nang taong muunong mo na ang pahinomdom nato sa tubag nato sa Salmo nga ang Ginoo sa to ang iyang gugma hangtod sa kahangturan nya kay ang iyang gugma hangtod mas kahangturan pasabot kining gugma ha dili magsigig usab-usab ang iyang kaluoy ug gugma dili mag-usab-usab unya aron o ikaw mubiya ka sa iyang kaluoy ug mga dili mag-usab-usab di na ka makapahimos ni ana di na kita kapahimos nga naman tungod kay nibuwag naman ka permanente siya brago na nang kita mo anang kanang anak ba sa kanabang mga lumber ba di ba naam na sila kanang gabas nga steady ra nang gabasa pero gasigi siya tuyok pero naara siya diha ba unsa may buhaton aron ang kahoy magabas niya ipasok nimo ang kahoy ngadto ana unya dili to nimo ipasok ngadto dili nimo iduol atong gabas nga nagsigig ana sigig tuyok makuan tong kahoy matabas to siya dili pero ang gabas to permanente parehar sa gud ani atong kuryente kanang switch unsa may naa diha ilawom sa switch kibaw mo wa mo kibaw ako di man sa ko electrician wa sa ko kibaw ana pero nganong inig-ana nimo inig on nimo musiga man inig balik sa nimo speakers mapawong man kay naa diha ang connection o disconnection inig ari nimo sa zero ang katong ilang isig ka wire din ato mag-abot kay naay mo kuan ato mo buwag ato pero inig oni mo dunay metal nga motakdo ato nilang duha mo nang musiga pasabot bisan pag ang gugmas Ginoo permanente
basta kita mo biya ta niya, patay kita. Mao ni rong atong COVID. Mo na sige na kog balik-balik din mubiya gyud ka sa Ginoo, patay gyud ka. Nanglitan ikaw asawa, magyaw-yaw ka sa imong bana, connected pa ka sa Ginoo o nibiya na? Sige, tubag. Nibiya. O tanawa inyo mga naong inigyaw-yaw nimo. Yawan on. Yawan on. Nyag inig uli sa imong bana gikan sa iyang kabit, magsigira kag ingong I love you. Nibiya ka sa Ginoo o connected? O tanawang naong nimo inigingon nimong I love you. Sayag nya gaan imong dughan. Di ba? O say magtuo imong luha pero gaan imong dughan. Di ba mo mutuo? Kung magsigi kag pangasaba ng imong anak, mansaman ka, connected sa Ginoo ni biya. O tanawang naong sa imong anak imong ikasab-an, mura sa giyawa, kusmod kayo. Nya ang imo sang naong kusmod. Nya magsigi kag ingos imong anak, I love you dong, day. Na napamodihay load sa wifi. Ang anak. Kay ugwa na ako mong loadan. Ang sa may bation sa imong anak. Oy, sus, ang katawa na abot diri magsige pa naghinunghungay silang doon. Nice kiss mama, oh nice kiss tang. Kadas papa bati nagbatasan, KJ kaayo. Igabot sa inyong papa, may sa dong naamoy snacks diha. Day, palitan ta mo snacks. Hala, nausab lagi tong yawa ato. Ana. Kana bang mura ba silang malipay ba? Ngano man kay na-connected mas Ginoo. Wa man mabuwag. Nya kun ang pare magsige ingon pamalit na mog slot. Nya di jud ka mo palit. Connected ka o nabiya? Ito ba kusga? Ano ba si kita announce? Oh, dana nanghali na ning atong slot, daghan pa kay atong slot. Ana, nya ikaw mapalingog-lingog lang jud ka. Sige, slot sige slot ya. Mga lawat lang mi, dili mi anang slot. Unsa man ka na connected ka o nabuwag? Awa sa kibawa na on sa Ginoo Ginoo. Depende na sa Ginoo. Pero basta niingon ang Ginoo, paghigugma ay kamo. Nya nahigugma gani ka, muhatag man gyud ka. Nya sige tag-announce dinhi, wa man ka muhatag. Ni sato pa, wa ka connected. Pero pasalamat nga daghan na kay na-connected karon. O dako na bitag halin karon nagmisa maron dito sa Kapilinha siguro. Karon kay every 13 ba na of the month. So ang atong halin niabot na biyag 583 slots. Oh, daghan na kayo. Pero ubay-ubay pa nahibilin. Pero di na 29,000, 28,917. Us-us na. Sunod semana ani huigo sa nagpabalit. Kamo mausab sa ng inyong desisyon. Umalit sad mo, ahawa na. Horot dayon ni sunod semana. Kadaghang taos kalibutan. So mga igsoon kani siya nahitabo di tungod kay daghan ang gustong ma-connected. Kay ang mahal nga Birhen, very, very close and perfectly connected to God. Mao na nga kung mo pahiuyon tas ilang mga plano, connected tas Ginoo. Ug ang connected sa Ginoo, kanunay gyud nga malinawon, malipayon og kontentos kinabuhi. Kanang makaingon ka wala ka nang hahanapin pa. Did-agid ta mahadlok aning ni ang mga COVID kanang kamatayon tamhadlok bisag magdungan patarong tanan og kamatay okay ra gyud kayo basta connected tas Ginoo di ka mo ron sugot mo dungan ta tanan sugot kisay mo sugot tas kamot aron maguna. So nagini isa sa una lang oro dito pader bahala ka diyan na imong kuyog mo nang imong slat-slat diha bahala na ka diya. Bahala na sa sunan gana. Mauna ko ngadto sa langit magsige lang kog tan-aw ninyo dinhi nga sige hag atake siyawa. Maingon ako da ngano bitang wa mo mamatay tan-awa ba hapit na mo maimpierno. Bitaw kung kanus aman ihatag sa Ginoo ang pagsulod sa langit. Congratulations. Og di sad ihatag karon ato pa padayon na connected niya every day. Og mao na ang nindot nga matod pa ni Kristo ang kabubuton Dios Ginoo mo'y sunda dili ang inyo. Kay pag ingong Pedro may pagdi magbinyo
Sana ang magyapoy kabubuton sa Ginoo nganong dili ka kaminyo. Kana sa isunda kay basig minyo onon gyud ka nya di ka magminyo. Pero na ko sa una, sige magupaning kamot katulog ko ato ga plano-plano magminyo sa mga tulosad ka babae. Mga gwapam gani kay to, buutan pa gyud. Sayang ka istanan. Karon sige na lang tag-atubang ng puol na joke. Kaya mas puolon dato. Pero nganong wa man to madayon? Kay sa akong pagsigig yung pamalandong, edad kog 30, malandong kog maayo, kusog man gyud kaayo ang diktar nga musod sa seminaryo mo to 31 akong edad, sud gyud kog seminaryo. Wa ako nagminyo o tanawa. Abot gyud ko din ni San Vicente. Anya nagmahay mong naabot ko dire. Kamu, magmahay.